Hello guys, good morning. So nandito sa Santa Mercy ngayon guys kay suman mi og tik-tik. So naglungag ko pag-una para sa mong paniud to. Ayan, Hi Santa Mercy. guys, good morning sa inyong tanan. So di ako ilautik kay magsuman daw may tik-tik na siya suman nun. Nada to guys, mga kuan siguro na kasalmon. So naa na mi lobby, kagronon pa na guys. Kompleto na siya. Kompleto na ni Ricardo. Yan apod may ginamos para sa panyud to. Naglungag ko og saging. To naglungag dapat ko kanon guys. Ano akong gilungag ani? Naglungag na kong saging guys. Dahuman na may paniud to magluto og suman. Basig mga pasto si Mother. Mga pasto to si Mother ani guys. Guys, muna itong isagol sa atong lauya. Lauya, basoy diay nga kamunggay. Muna itong ilunod guys. Ato na itong gilundan o kuan. Kanang panlad. Panlad lang, daog na. Nagbukal na day guys. Nagbukal na guys. Ato na ilunod ang mga ribs. Wala man nahurot gabi guys. Wala man sa kunan hapon gabi Si Rilona raman si Mimi. So ayan, nato na din ang timplahan. Ilunod na natong kamunggay guys. Ayan guys, naluto na nga akong binasoy. So kana siya, lechon manok pa na gabi Ito kadaghan sa mong ginamos. Yellow corn. Daw na ay saging. Pagkuan lang, sa ginamos lang. Ay sili lang. Naguli na siya. Ngano ka na siya naguli? Ngano ka naguli? Sige, ngipon. Sakitaan daw siya ngipon guys. Tanawa yung sudan. Pagkuas sa sili lang ka. Dami ng sili. Asa mo sili dito? Nana o. Sila lang. Uy. Kahig man. Pwede mo i-upset na. Wala na. Gihurutan ni mo kuan. Ayaw tugurutan sili. Ay, wala. Ano ba ni baso tek? Ano ni gamiton tek? Wala na lag ko. Wala ko gan. Sudan lang. Sudan lang. And then Father, the Son, and the Holy Spirit. Bless us, O Lord, in these two gifts which you are about to receive from the bounty of Christ. Mga unta ninyong tanan guys. Naan sa guys. Sa dahil si Rilona nagkaon. Mga lami among kanon kay yellow corn. Ano mo kan yellow corn? Ako guys, ako'y pili sa kaon. Basta di lang makahilo. So, tambal sa na ako shot isa kanang nag-sugar. Tamit hindi Okay, sige. Lami kayong sabaw natin. Ming. So, pa din nahurot ninyong eleksyon day? Sila rami nagkuhan gabi. Huwag mo na niyapon. Ganyan buntag, di
Luto po si mama ko itong nadala niya. Bukan gitu internet. Matutun yun eh. Mga unta guys. Kauntan niya tanan. Ibig sabihin ko nini nga. Tapos ko lang may kusubit iwan. Dili na. Subuan ganyan kadlaw. Kaya lagi katong dito po ko sa kuano, chinchin. Bukan nabasa. Ano may chinchin? Iwan ko nga. Kaya di kita kay eskwela karon mi kay kusog iwan mi. Yung yay! Landok yung bata. Saya pun tuh ada size pun tuh. Di pa siya. Namay gani pag alas 7 ginagumong uwan. Natiyo, lami man natiyo. Lami pag alas 7 ginagumong uwan. Dali din siya. Jadi ako kaligo. Ako ay nakaligo. Mahungas lang. Ubus wala ulan. Waiwan sa ubos. Iba akong muta. Kabangasan po daw. May uwan daw. Kaso ulan. Uwan? Taman kabulakan. Sa baling wala dalig-taligsik. Pagka talisayan dayon wala na ulan dayon. Taligsik lalo ganyan buntag sayo sa ila. Simbrek na niya sa semana. Siyempre. Si Gerald guys, gusto siya mo anak dari ah. Pag sunod yung exam naman din magbalik. Ambot lang anak dari Gerald. Bakasyon na mo. Sa ba niya? Kung man siya uban. Ato di Virgil. Kung kuha mo may sige. Pagbalik ba ka exam na dito. Na, kanso yung parte. Wa pa? Igan sa masa gusto mo exam ay party dire. Nabili. Sama dia lagi ko mag simbrek ma. Tanaon lang kung iatod to ni ate. Nakakabastos yan sa dali ah. Nauli na din baga sa Bador din kay exam na yung magkalunis. Balik yan ko. Second quarter na exam. May lang lagi ko yung mga PT na mga mesekay. Sa simbre kay. Kamu nila din ang gala. Ay na. Kukunin mo Joy. Ilang nagatuyo. So, wag lang tambol ganun kay dito ka sa day ko yung mga birth certificate. Mahal ni bebe. Tanda sa jambu na. Ay na, ano na lang. Di na tagwan na ng jamburi lang kaya bini mo. Dili na. 2,000 ang bayad sa jamburi. Pero itong kwan tiba nga na-discuss siya. Ang pural mo to. Kagyas pa magyapon na jamburi kultural. Asa man mo Bukid magyapon na held. Sa bantang ipo siguro na ite. Ang jamburi. Ano kapila lang ah. Okay. Dahil na bang kuan kay May kadlo ka na ng jamburi kay nang layo kay kwan ba biyahe. Kaya ba karon kuan kay tubagon dayon ba? No? Ako niya. Katok lang nga nito siya. Ang pural mo to. Kampuran ro to na samot ang jamburi. 29 siguro subod jamburi padulong sa kuan man para mag-exam ni dayon. Pagwas na sa jamburi exam din sila. Ang imong pagtuon mo ito na lang balag di ka kapila ng mga Apil lang anak jamburi sa kapitan. Tekno, ni apil dito. Kaya naman dito si kuan po. Kim ka man man. Ano niya asawa? Check. Kabidyo biasa dito ah. Ay, kuan. Bisa sa ka? So ya, yang kadang mga bae na. Mugongan. Lom. Abang ito kasi ng kapihe jo be high school to. Ako ganahan ko na ng aga-pilapil sa mga ingana. Pag kadlo ko sa kanang biyahe-biyahe kay Dapat ka mo kalingawan garon ba sa eskwela mo.
science, English. Kampural naman sa kampural sa kalsayan pero di naman yapon siguro. Paano kalsayan? Si Gerald, kanang beses siya practice sa kwan. Gymnast. Yan. Huwag man sa ilaing giapilan. Kanara man. Ya, Tapos saya. wala niya po na. So daw ila doon sa ban ba? Mapin ala. Hasal sayaw man. Mga pasto si mama human pa yun itong mga bata. Wala na lang. Iyan ko pa kanyutuhon. Wala na lang. Halo na na? May ikuha kasi mong driver ng kulit ka. Tulungan nito ba? Una man sa video lagi. Kaya nagmotor ang isang ko doon. Ano yung sa video nga. Ako si Ulyen. Na yung man sa nga. Ulit daw ko. Ang gina ko pala. Ay, dako ka rin. Makasalan nag... Iin na lang. Kada Sabado nang siya ulit dire. Di kalas ba? Pag Domingo ka nagdakop. Pabulong ito, Jacob, buntag pa sa'yo. Inong gali lang, nagkatawa, may ako doon. Ang pangadlaw ni Rita para dito madakpan. Ang dakop sa, ang pangadlaw sa. Kauntag saging guys. Kaka kaya kami nga. Daganda niyo na to balay saging guys. Kaya sa lang tita ko lang kaya nagpanuba kay tungkol sa kabangilid ba. Ang timingan ka na si Richard Hindi lagi pa. Ampa. Natumi dito sa sapatin, isa kabulig siya. Isa kabulig nga. Isa kabulig nga na hinog lagi ng katunga. Di ba kaya siya hinog? Ito ba na ano? Nga ikaw bila. Nakidako kaya bulig. Nahinog at sa puno. Lata na lang. Karon wa na. Wala na. Delikado pud magkunkon na may baksan. Koy baksan ja. Wala na. Yan, guys. Pwede ka kita. Sagbakan, nagawin baksan na, nagawin mo kami. Ako ra labangon ya man. Labangon ako na kanang init bitaw nga. Init kayo. Masunog ito ang sabot. Sandok mahal ng gabang hangin. Karon guys, manghatag dahon sa saging. Kay mo yatong putusan sa suman nga tiktik. Arabi ang saging mo ikuanan guys. Dahon. Magkuha kayo na dagan dahon dili gisi. Pa guys, dahatang kuha. Ang dahon na nakuha guys. So, hindi na siguro na. Uli na pa guys. Boy, basig dagan na sa kayo ng tubig ha? Napuro na akong tubig. Nahambo ang. Pain na lang. Kain na, butang na ang isa. Paisa. Ayos na butang isa. Paisa. Ano sabi? Dami, doon nakatong pagod. Isa na pagod. Ano to lang? Ay ba? Mau naman ang nakulahin. Agay na, rin mo nagkauna di ay.
na mo isa ka. Gikuan na to. Oh, grabe. Ang puto rin yung nakaon. Pwede ka nakatiyal dahil iti suman? Lami na. Lami me. Kailangan ito naman duha, dana. Hmm? Basig magbulikat atong pintil dani ha. Kasi pag tuya-tuya. Ang kanilo nga timpla dani og kaning suman pareho ra. Karera. Ina nga naunsa man na ah. Yan sa. Kania nga lasyaw man kayo. Tuhon gani na. Ha? Siyaw. Lasyaw kayo ba? Karera. Ba? Dali. Init kami. Pas kape ba? Ano, Diyos ka. Ha? Ay, Diyos. Maglami ang kape dani. Oh, lami ang kape. Ano itibo? Pagod? Ini dili sa bawah nila kayo gusto patong sa kuan. Sige. Ipatong mo na sa kuan. Sa. Katong Ipatong to na Ako'y- steamer. Steamer ito. Oh, ano man. Ah, dahil ka tubig. Nabukan man ang gata. Dahil lang, butang lang. May apaw man. Kaya ato masul, tararabed ko. Taat na ta. Taon pa gani ta. Ay mo laging buhok ba? Imo bukuton ba? Ako sa tagbaka atong ka kaya nakan arina kaya na bro uban ana sa amna bro kaspaw day. Bidyo niya mga buang me. Dahil ang tabersik ng mama. Yan na tata sin tumlay. Ni mo tadla. Kasi mukha ulit ito ay. Ako naman. Ako naman. Sana mas mimi. Dito yung ganyan ako nagdala. Yan eh. Nana man niya kuya ibida. Itong una nga, kolektor ang niyang sakyan. Agoy. Makidnap na. Kidnap. Uyab siguro ito niyang kolektor. Dagan-dagan na dito. Kitabo na ako dito. Dagan-dagan na rin dyan. So, sakit siya ko uloy. Padala ra siya ma. Sakay nga nila. Naaman si mama ang gindot to. Kisa lang sa kinay. Kolektor. Isa nga kurito. Torya uyab. Naaman si mama ang gindot to. Wis alam karon. Ang tagal. Buhog na. Ano day. May dito sit down niyo. Iba yung suka ni mo dahil ito. Ako nakapit sa suka. Naon na jacket. Buwa. Ano ni mo? Tuwa. Yeah, nagkanto-kanto. Nagkanto-kanto nini. Wala di bugas ni mo dani? Ha? Wala di bugas ni mo dani? Panit iba? Panit ko. Panit oh. Kasi kung magbayad sa buhat Ha? Balong gagmay kay dahon. Ngaon ta guys, tuman. Kami, dami isang kuan. Kaya mo sa loto, kay hukaran ta mo? Pero yelo ko lagi. Hindi ba na ah? Wah, litson. So, Yes, hello. Hello. What can I do for you? Sige lang. Eh. What? You're very, very bad. Oh, Iba is very hungry. Oh, look at that, Iba. What is that? Hey, your lagay is very small. I don't like very small. Why did you pointed your hand in the teeth? Why did you tila-tila? You're very bad. I don't like you. You're very buang. Hello, Carolan. ngaon na punta guys. Mga utak, nananawagan niyo krudog. Hey! Ha? Oh, dala. Sige. Tutoy. Pakita ko tutoy. Kaya naluto ng soma lang. Guys, pakita ko no tutoy. Oh, sige. Hindi natin pakita ha. Oh. Tawa. Agoy, ginuko. Tawa iba. Tanawa sa si iba. Ganahan sa ka. Na. Oh.
Ano niya? Ano ka sa? Lechon itik. Pag Manigapon. sabi ako gapon ng mga ribs biya. Pwede mo na ngaon di ay dani. Wala ko na nihapon. Bakit na daot? Ay, adobo ko man gabi. Wait, I don't like you. You are so very bad. I hate you. Panila-tila na bagi kang buangag ka. Wala ka. Uy, gilasa na bagi ko ni mo, oy. Sit down, me. O, sige, pagpalpal diha, oy. Agoy, ginoo ko iba. Makagikan. Ikaw kay mura kag buang, ha? Agoy, kaluoy po din taon. Agoy, pagkaluoy. Sige na, babay na. Ganahan na ba si iba tanaw, ho? Ano sa si iba sagi? Yan na, babay na. Buanga ka. Baka ako ate. Tawag ka dito bang? Hatagi si Kwansik chik-chik sa gamay. So, ano ba ito? Bagbag tayo. Me! Pwede na, kipanyapon naman eh. Ito na. Ito pa daw ni. Nagtuo mo. Di na ni panyapon na ni. Kamera doon din siya ng ito. Ay, naman. Ito lang. Uy, kasi lang. Hindi siya kasi kitaan ng ipon. Wala ko lagi sakyan. Ito siya, Derder. Ito na. Me. Ito na din. Sakadi kay picture tadi. Lapuan pa ang tayo na ako sumabukan. Isa gulan, hindi mo nagbugastik ang kuat. Labon kanina, biasa buntag kay naanak naghan. Huwag mo nagkaon. Ano tayo mo video tech? Wala man ko. Yung kali mo video diha. Yun man. Alam, mga unta tanan, kay naay yellow corn. Lamig kayong yellow corn guys. Inya parisan sa ginamos. Napay bugas ni mo ingani tik. Last na naging sa ulan. Ah. Pero napalagi kay bugas din eh. Nanay, karne dito. Si karni. Ano, pangita ka ng karni. Inala ba? Bungaw, masiguro hindi. Mga unta guys. Ang bayang house niya, uti kagahapon. Karon pa nagikuan. Nakadala lagi ka sa kuan. Sa Mga sobra man na. Bukong. marin, di ba dahil sa mga pagwas rin sa naibaw. Silog mo nila sa rin. Ito na ako sa kan. Uy. Mga pantay bang tiparan, diba? Ha? Kami isa na ko isa. Isun manok, hindi ni ate. Git-git na mga mga. Sagol ko ngayon na pagadubutan. Itsan man ako kuam. Mana? Mga ribs. Kami pa kami. Sa amin. Mga unta. Mga tagpagin guys. Mana kong kauso man sa amin ko. Mga pagkaon. Dahil kaya kung ilo ka ganun nga luto, kaya ingon mag-iiba nga adto mo, ano mo. Mga nagbahibo sa akong tulong ba? Hindi na ka magbungag panyapon. Sabi man niya po, panyapon naman eh. Babay man niya, panyapon ka na yung nangaon naman. Ako gapon nga, wala man ko na nihapon din ipagot. Nay, yan ang kagdugong. Wala ni Sudan. Ayaw mo nagdugan. Kaya wala siyan. Ay, ano mo? Kanya dahil huwag ginamos. Wala na. Alam mo, dyan ginamos ni. Arte kami. Sa unami, malipay na nagimit sa unami na ay ginamos ni. Naibaw. Ay, mais. Again. Hoy, Kaya karon ni, ang ginamos kay di mo bali-balihon. Ano, bali-bali wala Sudan ba? Sa una guys, ang kanang isda sa una nga tamban, kanang tambang kan murag gilok kita kung ilong murag naani balibo ba. Ang isa ka buok ang putulon pa nagkatulo para ma-apod ni. Kasi iba ka una kay agtugba sa
isda sa unang akuan kay kanang tamban sa una isog para man kay ginamos. Agyari tao gayaan dayon. Taguan? Oh. Ang usog ka to. Ano suba? Ang Taguan mo ba? Ang sudan ba? Ano nang papa? Ano talaga? Daw kauna din sa dito akuan, kusina, siya isa. Una siya kaon. Nao pero ang isa pero sa taas kayo. Ang Ang isa. Dito sa pagtuto. Ay igo kita na kay pero may dito ulan mataan ba. Nari ka, di ba? Nga. Simbaga, nakaunan na yun iking. Una? Guys, mana halang lang na. Halang. Galang! Jangan beli na ako man. No. Halang to. Galang! Jamgo mo siguro ni. Kung nakata nagkauna dani. Ay, ginamit ulit. Dibutangan, nagsiling ka. Halang ini. Kita na ako. Dibutangan dahil ni Mimi sa sili di ay. Nanay dalo. Oo. Butangan ni mo me. Huwag magiging halangan sa mga ikaw ang halangan. Drama sa linggi. Ano mag juice? Tama juice to. Medyo lang. Juice May lang. tagal siya sa tiba, me. Wala ka na me. May ka na halang, di ba? Me. Ay, baso ito man. Ito sumang. Gamay na dato na sa batik. Ato ni pahimagas ka ng tuman. Nga ang tagalan. Sabi yun. Ay, di ba ko? Ito yung mga tiba, me. Diyan na, ako. Tabangan naman sa akin ba? Hmm? Tabangan na. Kuhain ako yung sa kamali. Gawin mo ko ah. Ay, lang lang na yan. Lang lang. Kapit ako agad. Tubong siya. Kapit ito siya. Pero basa ko tayo. Kapag gaya dyan ay tubong ka ta. Ano ba yung na nabalik na trabaho? Ako sila mo ko labang. Ulit, Sonya. Lang lang. Tamis na tabang. Huwag kita masayip, nag-anak ka din nilang. Ayaw iba. Me! Yung daan kaya na magkuhan. Nagdala utang mo kuhan? Utang yan, utang yan. Nagataan? Nagdala mo? Kaya ko awa ni sabon, ano mo nagdala mo? Sonya niya, Jules. Na. Ang baso mo lang. Ano ba sila, me? Ito mo niya. O sabi lang, stick mo sa niya. Halina. Hari na. Wala ba ito lang ko? Uso? Ay, naman. Ay, grasya. Kabusog ito ka. Busog na nakasnak na. Ay, baka. Naunta. Parang makauwi. Dali, bukod sa sila. Kanang baong ginaling, ma? Gusto mo ka galing? Yan ang mga alam. Amo ba galing? Lani. Sorry. Tagaan mo galing, ma? May tagaan. Asan doon sa ilahan eh? Pero, ngayon tag-just guys. Nalagay nag-comment niya, amo kuno kan pambawag sa manok. Ada, ilang kalabi man. Pansin yung pamanak ni mo. Ngayon na. Sa maganda. Ako kaano mo ana nga bahog man na sa manok makahilo mo na. Naman na kaya ang delivery. Hi guys, sabot na may ilang mama. Dapat naman Santa Mercy kay gabi na. Bilis pa na. Bilis ko man. Nay. Oh, Bilis ko. oh, kadali lang. Kuman. Agoy, isa-isa lang. Isa-isa lang. Isa-isa lang. Tingling. Na naman. Ano pa ako? Tingling. Wapre ka ng kabe nyo? Abot na mela ni Mother. Uy, kabutan niya ako. Sige na lang, sige na lang. Lami isa? Sure ba? Lami ayaw. Ang gini. Ay, kaya. Ari na ako magdalaw to na pedaghan ka dito.
Dili ka mari insuman. Kasi nagreklamo nga tabang, hindi na ako magdala. Tamis di ay? Ang Reklamo sila kay tabang. Okay raw eh, kay sinamis ng good mo. Sak, Ako sa ganina. lami, Lami ka na. lami dili. Lami. Dugangin na. Isa na. Nana na ya. May. Lami di ay? Na kayong kadungog man lagi ko rin yung ngaway lami. Wala matapang basta kay lami. Kita man to na yung ginangaway lami. Sige, me. Nagkaon pa rin Japon ka pag-abuti ni. Manas mimi nagkaon ug manas mimi nagkaon og suman. Ayang ikaw na dito ganina loto. Gigigutom na siya ganina. Kamot na loto yang ikaon. Oh, guys. Namitigas. Lami kay guys. Hi guys, nakabot na gikan ila mother. Gihatod naman Santa Mercy kay nagabinan naman. So among gihatod kay di biya siya ana dinhi sa mo magbaklay. Naluoy man pod nga magbaklay nga siya rang usa. So amo siyang gihatod na may man kami maguli kay tuluman mi bala gabi na. Kasi na sa gabi guys. Og daghan kayong salamat sa inyong tanan. Og shout out Ate Gisilo, shout out Ma'am Pinay Beauty, shout out Ate California, shout out Ate Mar, shout out Manang Los, shout out Manang, shout out CSA1, shout out Sir Randolph Midel, shout out Ma'am Arme Cepeda, shout out Sir Jerwin Vic, shout out Sir John Lister Paimalan, shout out Ma'am Losia Sausa, shout out Ma'am Regine Rose Lifayo, shout out Sir Randolph Midel, shout out Ma'am shout out Ma'am SM, shout out Ma'am Angel Oyang, og shout out Ma'am Binakaubi, shout out sa inyong tanan. Maraming salamat sa inyong tanan guys. Shout out Ate California, Ma'am Nelpa Sarmiento. Shout out sa inyong tanan guys. Daghang kayong salamat sa inyong tanan sa inyong pagsuporta sa amuas. Daghang kayong salamat lalong-lalo na gyud sa hindi pag-skip sa aming mga ads. Maraming salamat og ako'y magpaalam na. Bye-bye.